Tarimaanan nyo ti agtrabaho. Masapulan na pintas ti pan nakaramit ti balay may. Ayabamaw, dagiti karpenteraw, pilay, tamangandan. Ay na, madamdama pa'y. Naladaw da asimrot. Iso maladaw damat ang amangan. Anya? Ay nakababaeng piling. 10 minutos mutlaan na ladaw da. Uray man. Nagkunang amin ni agladaw-ladaw da. Awa na, malugi tayo tatang. Anak ko. Sige, sige. Agawaan nyo ti agtrabaho. Trabaho ko. Di kayo kumanita dito. Madamdama pa'y tipangan. 10 minutos pa'y. Piling. Nagpauitan ni Manang ti kwarta, tatang. Way, nairwar ko pa yan Itad ko ti sweldo dagiti nagkarpinteraw. Yagyaw ta, siya kung timangtad iti sweldo da. Ha? Ta imbagat asyak timangtad iti sweldo da, tatang. At to iti sweldo, sito. Bilangan. No adda reklamaw. Ibaga madagos. Net, kurang sa iti 5 kasok da ito'y piling. Inlista ngamin tinaldawak. Da ito'y ti papilaan ng ilistaak na kitaan. Wan, ngam inkisay ko, ti namin adwa pa nagpunggam itikinan mo nga inapoy konsidaan. Ha? Kano kas di nga agmerienda ka, agdubli-dubli ka amangan iti hotcake. Anya? Kano agsakit ti tiyan mo, kat agsiar ka, nagbuslong ka nga gusar iti danog. Dua atimbati pag flash mo, ta mabarado mo ti baul mino, kas di nga agsiar ka. Ta nagadumot nga minti kankanam. Anya? Imkisay ko amin dagita. Ti kunam siguro sa anak nga agpalpaliiw. Piling? Ala, mabalin mo ti agawit. Ta itad kumati, sweldo dagiti kakadwam, sito. Ala, inayadin nyo ay sirat ti kabarbaro asupa. Tay LCD at TV. Inayadin nyo abagkatan na. Numadadala day ta, bayadan nyo. Sige, inayadin nyo. Inayad! Ato'y ti kumbuyaw. Ala, gawit kayo. Nay, sino tingin batang ka dagita, piling? Hulugan da kita, tatang. Anya? Agdapay mo ila to'y supata dito'y balay. Kanti tibay. Kar aramid ti balay tayo. Isu-asukatan tayo namin ni kargana. Anya? Kit pangalaan nga iti pagbayad mo anak kaw. Kit awan mo trabaho. Kat ni manang Sonya binulan mo't ngagpaw iti kwarta tayo. Ay, di kalamaas yan iti kabsat mo. Dakal tinagastos na dito'y balay tayo. Sana bale, tadakkel ti sweldo na. $2 ko naman. Ala, tulungan dakit din nga gisimpa dito'y balay. Talaga nga ipadawat mong dagito'y daan asufayaw, manang pilay. Won, silay. Yawid mo dagita. Kung dagita daan na lamisaan. Ay, talaga nga agsukat kayo iti kagawaan Wana, tapno maibagay iti kararami da balay may. Masapul abaro amin ti kagawaan may. Sayang mat no, ibalang may. Iso nga ipadawat ko langan. Ila ko kumangan saan ta dumot ti kwarta may. Ha? Ay won, anya trabaho silay. Awan nga raw, manang. Agsapsapula. Kaya't mau ti agkatulaw. Ha? Ay, una. Asino ayat nagsapsapul iti katulaw, manang pilay? Da kami Ha? Sige, kaya't ko, manang pilay. Naimbag nga oras yu, tataandong. Ada akon. Ha? Anyat gagaram silay balasang kaw. Umayak agtrabahon, Di mo't inaladak nga bali nakatulong yaw, tata. Ha? Nay. Pastor tanyo, tatang. Ha? Napintasan to'y balay tayo, tatang. Iso ang masapul nga damotin katulong tayo. Anya? Ala, sumrakan sili. Tarugyan mo di agtrabaho. Agan samat ka nun katulong tayo kaaruba tayo a feeling. Sito. Nipiling a feeling rights. Wan, nadamag kumudaytan. Unay katiki na feeling na dadya babae. Kung naman no isutibos si Jebalayta. Piling nga raw.
Kunam malano asino nga agsasaod da di apilingan. Kaslay so ti aggasgastos di balay da. Kat awan mo trabaho na. Win nga rod, Ay, jak malipatan ti narabid na, Melissa. Inkis sa'y nakaamin na kinang ko ini nagtrabaho, kaya balay da. Pinagbalinak pa araway. Anya? Ay, jak tumaulit ang tagtrabaho kadakwada. Nadidigra ka, Melissa. Ay sus, di kaya kwalwalis, tatang. Anya, nagrugit nga raw ti paraangan. Trabaho ti katulong tayo dayta. Adang nga rudeng katulong tayo. Ha? Ay, silay! Apay ka di manang piling. Si kaman ti agwalis, anyat kukwa maya. Ay, kwa. Aglablabaat manang piling. Malala. Inka ituloy interaramida ang balasang kao. Tasaklatan ti agwalays. Ay saan? Ni Seli ti agwalis. Katulong nga raw. Ha? Mala, ingkay kat agtugawan, daddy eh. Anya? Anya manday tanga hawag mo kanya kon piling. Daddy! Daddy manen nga. Daddy, tirong ba nga yawag ko kada kayo? Tabak ng tay nga rudol. Ibagay ko mati awag ko kada kayo tadakkel nga rud kat ti balay tayo. Anya? Alan, daddy, ingkay agtugawan. Ag-relax kayo kidi. Agsikawil kayo di ti race. Tan alaan nyo tay kaslabiga o ti kadakkel na apaypay. Tag di 4 kayo nga agpaypay di tirasa. Tapno madlaw abak ng tayaw. Ay na, tila ibagbagam may piling. Kababain anak ko. Ay na, ipadlaw yung madangabak ng tayo. Anyat Sir BJ, doktora nga anak yu di abroad ngay no. Di kay agin jaw. Anya doktora manen nga ibag. Alalaki din, ingkay agtugawi jayan. Trabaho ni Sili ti agwalis. Ala, Silay, agwalis ka pa ya, sa kanto aglaba. Wan, manang piling. Madam, kunama. Ha? Wano, senyorita no isaw. Katsarmat ti awag mo kini daddy. Wano, senyor no isaw. Ha? Mano ti imbagam asweldo ni Silay, piling. Saritaan mila dayta, dua, tatang. Kit itid mo na ati sweldo na. Tamakabulan nito'y balay anak kaw. No apay mo't ngamin na nagalala ka pala iti babaunin Kaasi mo di kabsat mo. Iso pa paggasgastosan na dayta. Ay na, di kay ka din sumanaw. Yagyong ti kwarta, ta itad kunti sweldo ti babaunan tayo. Daddy. Mabalin ka day, adi nakawagan iti daday. Ay na, sunggarak ang makangag anak kaw. Anya kumati, madi iti dayta. Mayat kit di tapno madlaw abak ng tayo. Anya bak nang asasawa mo't piling. Ay, di ka lagbain, iti kasta nga ibagbagam anak kaw. Kitaan yung mat ngamin ti balay tayo Nagdakkel na balay tibak ng daytoy. Iso nga ibagay tayo mat Kan baliwan yung matan, ti pa nagkawkawisyo. Anya? Agkurbata kayo. Ay, pagkurbatain nak dito'y balay. Amumutya sa anak arumrumur anak kaw. Ay, nagloko kan? Katrumar kayo mat nga minasak paminsan. Ha? Agrubat kayo man kidita intay mang restaurant. Ay, masaduta ka anak kaw. Kinsayang ti kwarta. Siyak, ti agkastos. Unay nga danag yun na ya. Ilibre kayo, tatang. Ay, daddy. Ha? Kan intay gumatang iti na pintas abado yo. Ta agkurbata kayo. Ay sus, di kaya kamat dito restaurant tatang. Ha? Nagbuguak mo tanak kaw. Akut sarakan agtinitur kayo. Kababay, nakakurbata kayong agkam kamot. Kit man ano kumaaya. Jak ngarumot na irwam nga agkutsara kin agtinidor. Ay na, ikarigatan tayo ni kababay. Aglanglang nga kayo pa'y matabak nang. At to'y titinidor. Ay, jak amo anak kaw. Kat oray gaman yung latan sayo pagkiling-kilingan. Tudok-tudokan yung latan ta si dayaw. Ha? Ala, igaman yung. Taag picture tayo. Taipos ko ti Facebook. Ay na. Mabisina kong. Tila'y paparamid mo magkanya anak kaw. Ay, agawit ka. Ay. Ni, timakder kayo matan.
ipabalkot mo daytan. Dahil jay balayad ti pangalan ta. Ay, umuna ako ni Jerwar, anak ko. Oy, Daddy! Mabitlaan! Nay, natinak ti kurba tayo, Daddy! Manang Piling, kaano nga ngagsweldo Inton umaya bulan, taawang pay time ko ama pa nag-withdraw di bangko. Kastaman ti imbagamon iti napan abulan. Di ka di madanakan. Tanaka bangko ti sweldong. Gulpiyom ton nga alaan. Kasla ornong mumut na. Ay, sa bagay matkit di Won, may mayat ti kasjay. Tama ka urnong ka. Nay, di alahas kamutan pilay. Una, di mata nga mamay. Kakaisuna nga damay gatang. Ay na, agasan, nakasingsing amin na ramay mo Dua pa'y tarilaw. Nay, ay na, agsinumbangir arilo Kanay, talon sa pa'y takwintas mo. Ay ka, una, kakaisuna nga day gatang. Ay na, talaga apiling kamutan niya. Agtal na ka mamut sito. Oy, di nak matagibasit itan. Taadan maipakita nga alas ko. Kan kas makita yung matibalay may, dakulan. May ibubuga na ako, sito. Saan la apiling mayamanin akas ibagbagayo. Talaga ang mayaman nak itan. Anya? Agawid ka noon ni manang mo, anak ka. Ay, agbakasyon manan. Way, saan nga agsubli ije abroad, apaman na makaaway. Anya? Ne, apay ngay. Kasano tayon ngay. Kasanon tigastusan tayo itinal daw. Kanya kasanaw, kit makiasawan. Kit dito'y balay, ti pag naidanda iti asawa na. Anya? Dakal ti karbengan da dito, ita nagtinulungan da gayam nga agnubyaw ti nagastos dito'y balay. Anya? Kasano tayon ngay. Kit agnaidalata dito'y Gamsaan ta lamang namnama iti kwarta, di kabsat mau. Taddan tong pamilya na. Kababain mo't Anya? Agsweldo ako man. Tagik katakon kas babaunan niyo Manang Piling. Ha? Apay nga gikat ka ngay. Agnegosyo ako ta nakaurnongak matem. Iso nga itad mon ti urnong ko. Ha? Itad mon at ti urnong ko asweldo Manang Piling. Kwa. Awan na. Awan maitad ko. Tanausar ko ti kwarta. Ni, apay nga yakas ta. Las tugan lakman. Itad mo gid din. Nay, di ka agbog ka wa. Luklukwan nak mga men. Itad mo ati sweldo. Awan nga raw, nagastos ko. Lukas na nga raw, idarom ka Manang Piling. Anya? Ay, saan Saan, sili? Maasi ka. Di na idardaro. Bayang, agdiskitarak iti pagbayad ko. Promise. Maasi ka kumakanyak, sili, ading ko. Manang Biyana! Agpalaba kayaw, kimotaw, baraw? Ay, nasayata imay kayo, nana aniway. Sumrag kayo Naurnungan ti mo ring may kanitatang ko. Ay, apag isong arod tiyo o may ikaw. Makamu kayon to nito'y balay. Tarumwar kami, kanitatang ko mapanagpasada no madamdama. Nakauna ka magkayam dito yan, aniway. Awan, Florenda, ta, umay ko ilabandang iti agama. Kunak no saan ka nga umay, so nga imayak. Kunang mga minidikal man nga da papanam ita. Ay, sa anak tuloy, Florenda. Ala, Nana Florinda, Nana Aniway. Dua kayo nga aglaba. Tatangdanan kayo, adwa. Anya? Ay, nagastos ano dwa kami, baraw. Awan na nyaman na, Nana. Tinapatag, malabaan nagiti mo ring may. Tani, awan washing machine may. Nadadaal nga may. Iso nga anusan nyo, tiaggalgal. Ay, awan problema, kimuto baraw. Siya kunti mang laba kadagiti brief kan pantalon ta si kati kamisita, Florenda. Ay na, siya kung dagiti brep aniway, si Kati kamisita.
narigat agalgalan ti brief da. Nangro na ti brief nila kay Kape. Isu asyakon. Siyak nga rudan. Pay aya nga nagtangken taulom aniway. Ay pagudwan ta lang arudan na dagiti brief. Siyak ti brief ni Kimotaw ta si kamot ti brief ti Amana. Anya? Malala. Wanan. Kimutaw, may isa kumalaag ti tangdanan tangaglaba. Nagastos no duwada a paglabaan ta. Okay lang, tatang. Maminsan mo't lang iti makadomingo nga may da dito'y balay. Kun saan mo't lang aglabat yar aramiden da dito'y. Agdalos da pa'y, tatang. Ag sinublat dala ko ba Ay, saanin. May met no gidan da, tatang. Kanta mo ngamin na masangon ti aglabat, tatang. Kabaalak ba ti aglabay ti kawas ko no kwa? Ay, saanin. Isupay nga aramiden nyo. Agin na kayo kiday, tatang. Ulitag, saan nyo problemahin ti tangdan nyo kada na aniway kan na Florinda. Napakangkon dagiti baboy yaw Kimotaw. Agyaman na aniway. Apay, awan biyahem ita, baraw? Kuding jeep aman manihwag, nana. Kasta aya. Maya nga raw tapno makainan na ka. Aywan, kayat mo ta ilutwang ka iti kanam? Ha? Ay, kababainan, nana. Ay na, kas kalasab sa bali. Nabayagan at ang tangdanan dak diti balayo. Mabaing ka pailaan. Di ka madanagan, tadyak agpatangdan. Day tangarod ti pagbainak, nana. Pasaray saan nyo nga awatin ti ited ko at tangdan nyo, nuwa. Napatag kan iti biyag ko, baraw. Taimbilang kan kaspudpudno nga anak ko. Ay na, nakasingsingpit kayo nga rod kanyak, nana aniway. Nanta ilutit na bukot mo, baraw. Sigurado ngamin ang naurnungang ka iti lamiis. Ha? Ala, agpaklab ka dita atidug at tugaw. Ta ilutit na bukot mo, Kimotaw. Anay, ililutam matan ni Kimoto aniway. Kung nakasyak ti umay mangmasahigan ko ana. Sakon, Florinda, malmalpasay. Ay, ganado akpayan nga umay agilot. Kaing kailutan ni pare Kape, ada di papagda. Wanan anya pa'y ngay. Ay. Marye kag ba't amamasahi, Florenda. Na, di ka na ariwawa. Intun ibagada nga kinkini kita. Sapay dito ipapagtiayan ta. Ay, kaya't mo ay mapantay di silid ka, Florinda. Tayo di pangilutab kanyak. Ay, saan? Dito itan. Basta saan ka nariwawa. Ay, sige nga raw. Ikarigatak ti saan nga katawa. Ni ko makimoto ti gagarak nga umay masahiyan. Nauna anak mo na dyan nga aniway. Ay na, sakit di ti asikaswam. Tatandanan ka, Florinda. Tatang, agayataksan. Sino ti ayadam? Tatang, amangan no diyo kaya? Sino nga binaya? Ay, tatang, kayat yung nga nga agbalin amanugang ti bakag? Anya? Bakag? Sino ang bakag? Tatang, da aniway. Anya? Ni aniway? Nga aguray ka ba? Apay ada aniway ko na? Ada kadwada? Ada, tatang, duwada ngay ayatag. Anya? Ay nagloko kan. Apay ngay adwa. May salaang Duwada nga rod mo, tatang. Sino ti may kadwa? Malaksid kini aniway. Tatang, ni Nana Florinda. Anya? Jaski ka ba? Nagadunga ayatem dita? Dagitay pa'y matbabakan mo. Isuda nga rod mo ti ay ayatag mo, tatang. Ay sinalbag ka. Anya't kinayat mo kadakwada. Kan apay ngay adwada.
May salaing Agpada da ngamin anasingput kanyak tatang. Natingag mo't tintirik nakadakwada. Anya, maawatan ka no bakit ayatem. May salaing kumaa, no kayat mo. Sagay satan, si kani Aniway, tasak ni Florinda. Ay, manyak tatang. Agapatan no agawam ni Florinda kanyak. Anda, Aniway. Ay, ala, apay ngay abirbir nga sa nakmalatan kimutaw. Kuha nga men. Sorry. Agayatak nga minkin ka, Aniway. Ay, kimutaw, pangasan. Di nakrabakan iti kastata. Nalaka ka mamatpatay. Ay, amangan numamati akang kakat. Kawiwitang kan. Ay, Sa anak mo't amang rabrabak laeng, Aniway. Mahal na mahal ko si ka. ay, alamat. Panag-rate na ka. Siya konti. Kapintasan dito ilobungan. Kapwede. Dahil tangay bagpagam. Kimotaw. Talaga mo't anapintas ka iti panagkita, Aniway. Ay, alamat. Anya kumamit ti kinayak mo kanyak mo ka bakit akon? Kasla, nanang nakon? Saan nga iti edad, ti pangibasaran iti panagayat ko? Basta ay ayatin ka, Aniway. Kat ayatin na kumamay. Ay, kwa. Ay, jak pala amuti isungbat ko iti dayta. Narigat mat aklunan ka adagaws. Amangan no ibagam nga. Isitugita. Florinda, agawid ta na, maluman. Umuna ka, Naniway, tada ka no pa ibaga ni Kimuto kanyak. Nay, apay, anyat ibagana. Ay, tsaka mo basta da ka no napatag nga ibaga na. Ay, amo kaun. Ada siguro i-open na kan ka. I-open nga? I-open na Ada istoryaan na. May papan iti babae nga ay ayaten na. Ti babae nga ararman na. Siguro, agpatulong kang ka. Tapno ilakad mo iti pagraywan na babae. Apay, adar armanan ni Kimutaw? Adan na! Sino nga'y? Ay, secret, Florinda. Mamam to malaeng. Apay apinao na mapinagawid ni Aniway Kimutaw. Apay apinaudinak. At ang amin napatag nga ibagak, Florinda. Ne, apay abirbir nga sa nakmalatan baraw. Gaputa agayatak kinkan, Florinda. I love you, Florinda. Anya ka dinaytan nga ibagbagam. Agayatak nga rudkin kan, Florinda. Natinagan tiriknakin ka. Ay ayatin ka talaga. Kaya't ka makadin na. Aginggat maudi nga angis ko. Mabit man laang. Adan sa kanupay masabali ang kurso na adam a babae. Uy. Aklo na, Florinda. Dua kayo nga ay-ayata. Anya? Diyak kaya't nga da mapukaw ko kada kayo adwa. Dua kayo, alinaon to'y puso. No kunam adwa kami. Sino nga'y ti maysa? No aklunan nakitan. Ibagak no asinaw. Ngam no di nakpay aklunay. Diyak pa'y lamabalin nga ibaga. Kwa. Ay, jak pa'y among tisungbat ko iti dayta. No kasta nga raw, Florinda. Diyak pa'y mo't ibaga no asino ti ibagbagak akadwam. Alinaon to'y puso. Anya nga'y
imbaga ni Kimutukin ka. Ala! Ay na, ala, niway! Ay na! Nanay, happy about bautin na ngay. Ay na, makilkiligak nga rod mat. Itimbaga ni Kimuto kanyak mat. Ay na! Ha? Ay, apay, anyak imbaga na aya. Ada ka di, imbaga na maipapan kanyak. Awan? Ngam... Ay na! Ay, tsak pulos impagaraw pa. Agayat magayam kanyak ni Kimuto. Anya! He? Agraramang kamay. Di ka mamagara pa, Florinda. Ay na, puno ti bagbagak. Agayat kanun kanyak. Type na kano. Siyak kano ti may sa alinaon ti puso na. Isuna lang ta. Ay, dua kami kano mat nga ay ayatan na. Siyak amo ano sino Jamaysa? Ay, nako, nakno siya klante. Ay, ayatan na, gamduata mat gayam. Anyat ipagbagam aniway. Kano siya di may sa pagdatonan na, Florinda? Ania? Imposible Sika abakat? Arman ni Kimoto? Na? Kahit apay, anya pagkikita bita bagay, ubeng, ang panatalabakit, oy! Ay, huwag gaya man niya. Sige, tada papanak! Ay, aniway! Ay, papanamon nga ay! Aniway! Ne, anyway, si Kabak Gayam, Ay, ayan ni Kimoto, kapay. aday jay banyaw, ang digdigaw. Ay, mabalinti sumrek. Ay, kadwa na Apay aya, kaslag dardaras ka. Ada ka sa pulam iti anak ka. Huwag nga raw. Importante launay, tama nga numaunandak. Mapanak itiban niyaw. Ne, apay yan, anyat mapaspasamak kingkan. Ay, Anyat ibagam kinikimuto aya. Kimotaw! Kimotaw! Darasam tagdigos, tagsarita ta! Uraya mo na rumwadita banyo ti anak ko, aniway. Kimotaw! Oh! Aklunang kan! I love you daw, Kimotaw! I love you very much, Ha? Aklonan kamatan, Kimoto. Ay, agyaman na, Florinda. Ay na, pinaragsakdak ni Aniway. Talaga ka di adwa kami nga ay ayatam. Saan ka di mabalin? Amay salati ayatam kada kami kani aniway. Ay, saan, Florinda? Dua kayo alab ko. Kimoto. Sapay la ko mata maawatan na, Florinda. Awan ti daddadumak kada kayo kani Aniway. Dua kayo dito'y puso. Kahit ti kayat ko, agnaid kayo dito'y balay. Agkakabalay tayo na talo? Wen, Florinda. Minamaag day tangar aramidam kimutaw. Doa babae ti ikabalay mo. Doa pa'y mga ababakay. Dua da nga rod mo ngay ayat agtatang. Pagawida mo ti Maysa. Maysa lang di asawaam. Tapno may kasar mo. Dua dan angay kasarkaw, tatang. Ay, langgaw. Mabalit ayamot ti kasta. May salaang ti mabalin mo nga ikasar. Agbasbasol ka iti kastangar aramidam. Apay adwa ti asawaam, dua ayat ti pusaw, dua ayat ti binlik mo. Tapay adwa nga ubok ti isang pwed mo. Ay, tatang. Ay, sa anak tong agbasol. Tawan mo't mapaspasamak kada kami. Agkakaida kami lang mo. Oy, aniway. Hadamad-damagakan ka. Kinuldit na ka din ni Kimoto. Sampay nga rod, Florinda. Si Kangay. Saan pa'y mga road? Nabayagan nga agdidin na tayo nga awampay na pasamak itinagbaitan may. Agbadata agpatingga mo la iti ararako. Di na magkulitin. Uray siya. Uray agag, di nakpainagkaan. Arako plaang talaga. Apay, di nyo ang buaya ang bakla ti anak ko.
Ay saus, iso ano sakti da kayaw. Isin na yon ti anak ko, tabading dayday. Kundi asawa la ka na kayaw, ngembading ka day. Pangkalog na lang iti kinatao na ti panangasawa na ka na kayaw. Anya? Anak ko ni Kimutaw, iso asak ti makaammo iti kinatao na. Iso adi yung mauray ako muldit dayday, tabading. Lalaki ti kayat na ako dito. Anya? Yawanay. Ede, adat sagsagitam Kimutaw. Dinadahil da kadaan niway kan Florinda, tatang. Imbaga yung amin na badingak. Iso asininanda ko. Rumbaglaag ti inaramid kao. Tadyak kayat nga agtultuloy ti panagbasbason mo. Turay guraan na kaon. Tinapatag, saan ka ngagbasaw? Kabilan na kun basta malabsot ka iti pagbasbasulam. Tatang. Ulitag may salaang ti asawaam. Mangpili kay ti may sakada aniway ken Florinda. Taisok ti kalaysa. Yak kayat nga da masakitan ka dakwada, tatang. Nagkunang amin nga armam idaado Di kakatladlag. Tatang. Baybay amon da aniway ken Florinda. Sumapul ka iti sabali nga asawa. Ito ikaw ubingan na tapno makaanak pa. Aganak kayo kay da iti adaw. Agpaado kayo anak kaw. Manang Biyana! Pare Antong, agpaskin ka umot na mariintang akalugaran ta intong bika. Ha? Agpaskan ko na. Anyat ko ka sa umparay. Kasangay ni mariintang. Na, imbag pa'y daya ba ka? Tuuray bakitay. Agparti-parti pa'y laang paray. Damot kwarta na agastusan na. Ay, sa bagay mo't kiti anyat partin dangay. Baka ka no, pare Antong. Nana, ay agasamat. Ba't dilaang baka? Ano? Kunamit lang agkasarang. Silibraran na ka no, ti panag-senior citizen na. Sige nga raw paray. Taasa ito anay bagtay bunang kaw. Nagsapa kay mat nga gasasan iti bunang, parbangon pa'y laang. Way, luta, anak kaw. Tindak agpartay. Baka ti partin ni Marintang itakasangay na. Ha? Apay, inayabanda kayo aya. Ay, saan? Ala, apay nga rod amapan kayo no di da kayo inayaban. Kahit nadamag kumit nga raw. Kababain mo't nujak mapantumulong agpartay. Wen angam di da kayo mat nga rod inayaban. Nadamag kumit nga raw, luta. Uray man didak inayaban, ta nadamag kumit. Ay, basta mapanak. Takasip ay dagitag, partay no awan katulungan da. Anya? Mala, mangirawar ka man kidi ti silupin. Taidak kila silupin dialam. Apay man ti silupinan tatang. Ay natatang, di kay man mangyawid iti karning, kababain. Mangyawid na kaya? Saan mo? Anan mo yung arod ti silupin nga eh. Amwa. Isilupin ko to'y bunangkaw. Ta nadadail tay kaluban na. Anya? Ay, awat ti silupin, naibos. Uray kartunin bawan ti silupin anak ko. Apay man ang ti karton. Pagika nga ro dito'y bunangkaw. Ta nadadail ti kaluban na. Apay di ka makauawat luta. Ha? Oh, pare Antong, ganyan ko am nga dito ni kunti balay da mariintang. Umay ka antayin tamot mga nern. Lagpasin tagiti daduma. Sige lang paray. Agawid ako. Anya? Apay, di ka pa'y inangan. Ay, sus. Apay ngay nga agawid kan. Nabsugak. Napanugak ka nagpartay. Kaya't ko ti maturog paray. Ha? Sige paray. Indak pay. Nay. Anya mo na tayong baklay mo nakakarton pare. Ay,
tay man nagukisan da iti patatas ken karots paray. Nay, an ngay dayta, pare. Wah. Pagabunok man paray. Nay, kasla na dagsin mo't dayta binaklay mo akarton, pare. Di mo samot ka maalam, no kaya't mo tulungan ka. Ay, saan paray? Kabailak na itaw. Sige paray, mapanakaon. Nagaduman ng tinsang petyo akar ni tatang. Anya ka duman Ay, di mo man ibagan nga inlibas ko nagitakar na iluta. Tangdan ko, dayta nagpartay. Sigurado kayo, tatang? Ay, nagalas kita ramid mo. Pagduado anak nga amam. Ay, klasim nga anak. Ha? Malaki day. Ikarga mi jay ref na gito'y akarnay. Tinadtad ko na kita. Nagadumat na ito atangdan yun? Kat siyempre ay, siyak ti kaunanan na pan nagpartay. Malaki day. I-ref mo na kita. Abasto ta na ita, iti makaduminggaw. Sige, tagpilisa. Oh, anyat gatangam, Lota. Gumatangak man iti sardinas, Alma. Ni, asino tagsida iti sardinas? Siya, Alma. Ne, apay, nauma ka ni ti karne? Ha? Ay, sos, agdaman baro at chismis dito'y barangay tayon. Idi kasangay ni Nana Intang, Lota. Ah? Chismis nga? Ni tatang mo talk of the town manan. Nangyawid ka numanan iti karne. Anya? Ay, iyag mong tigat-gatang, Alma. Tagawid akong. Ay, sige, mabit lang nga rod. Pat siya mo na kita tataw. Nagatilat hindi lang na kita. Apay, aday bidin siya daya. Ang nagtakawak iti karni. Alabat. Unay matan, tatang. Kadadagpas kan dito'y barangay tayo. Da kayo latan, titupi ko da. Di kay ka di mabain, iti kas nang aramidan yun. Awagan da kayon, iti managsili. Kay, anya ko matidakas iti dayta. Pudnumit ang managsili ka. Ha? Naisama ngagsilay. Appetizer ko nga mintisilay. Managsilipin, ti ibagbaga dagiti tattao. Hawan bibiyang ko iti bagbaga na kita tataw. Manakibiyang lang na kita tataw. Mayatay tulang dag na rapapaw. Pakakitaam nga iti kastoy alangdag. Sa namadlaw nga dadruwer na alangdag. Kasla nagpostol alangdag. Di dambaw nga dadruwer na apangikak iti karnay. Ay, kapag iso na itaw, inton maminsan abiga. Mausar ko na itaw. Pakasar ti karo mamay. Mabusatan to na dumduma lang dit ko kay. Pagkakita amay itikasaw. Langdag nga dadruwer na. Ay no, kastoy lang ito saray. Tapno di day baga ang managsilipin na. Manipo nita. Awanag ti makita da asilo pa yung gama. Langdag langang. Alma pala sa kao. Umayak tumulaw nga agpartay. Ha? Ay, adamot inayaban da tatang agpartin tataan daw. Ay, sana bali Uray sanda atang danan. Umayak la tumulaw. At kakaraw ba tayo kagaraw? Ha? Adata. Awit kontoy langdag ken bunang kaw, balasang kaw. Ay, kwa. Sige nga rod Makaamu kayo, tataan daw. Nay, mayat talandat mo parian daw. Nagpustol mo't deta na lamdag. Ay, wait pari pilaw. Pasadya na ito, paray. Nagkatangam nga iti dayta. Ay, inaramid ko Nay, apay ngay anagpuskaw. Dagdagsin dayta nang aw-awitan. Ay, sana bali Basta makalangdag, paray.
Sa bagay matkit di sige man nga ron ta, inak mga laitikot silyo di taon nagparay Sige, paray. Ay, kagawak, tiyag lang dag. No, adok, di may karga dito yung drawer, ti lang dito. Ipasimple, ngay karga na kita. Ha, anay, napunon sa amitay. Ito yung nakalapor sa ti pantalon ko, ti pangikag itikarnay. 6 packet, ito yung pantalon ko naman. Sige, sensal. Pati ito'y dalim makadardara. Ipisok ko na ito'y bulsa. Tata Pilo, ape ang mapukpukaw ka no dagitay dalam ti baboy. Ay, jakman amaw, balasan ka. Sapsapulan ngamin ni tatang ko. Awan mat ka nun tay inlasin na adalam. Pangpulutan ko makano. Ay, jak amo balasan ka. Sige man, tadamagag ka nagiti kakadwa ka nagparte. Ay, awan ambok dita, pari Pilo. Kasi makita ba? Langdag lang kinbunan ito igabgaw. Di nagpapasulan. Saan ka pagpabasulan? Agdamdamag aklaeng pare, tawan kanumot na gitay dalam. Ay, tsaka mo Basta langdag kinbunan lang mo ito igabgaw. Nusak tinangala. At ako masupot ng igabgaw. Awan mag. Ngalakit no awan. Di kan agunget ata, agdamdamag aklaeng mo't pare. Ay, matingabin ka kasta. Sakti pagdamagan nyo. Akas laki din sakti pagpabasulin nyo. May sus na yala, di kan agunget pare. Si kakit di ba? Malaumay ka man tayo taman kit di isyap. Ha? Isyat ko na. Ay, ada arak kaya paray. Abda, ala umay kan. Makisala tanto no madamdama. Ay, no. Sige garon paray. Kapit lang. Nagpaila ipaigay. Ito lang dito. Ita kakabsat, hindi man kita ikan iti gundaway, dagiti nagparti. Tumala, dagiti nagparti, kan nagloto, apo. Pare andong, intan. Wala paray. Sige paray Pilaw. Isalak man ni Esmeralda asiksi paray. Apa yan siya kaya kasalan na kita babaya ya? Ang pilpili na ito kasalan na. Apa yan kas tayo? Ha? Pilpili na ito kasalan na. Hindi ka man ibabain dito'y pare. Umay kakit di. May sakamot pare Pilaw. Ay, anay ko na apay ngay ngagtapis ka. Natumba ka matan pare andong. Sorry Sikan tumot ngamin. Diyak mat pinigsaan tinangdanog kan ka. Tatang! Tatang Pilo! Ano tinaramid yung ni tatang ko? Sorry, balasan ko. Isumat ngamin tim mo na. Nabartag lang, iso ka natumba. Wala! Kadandara ti pantalon ni tatang ko! Pinagsulyo ka din ni tatang ko, Tatang Pilo! Saan? Awan ang mukha. Dita kayo. Ay! Tulungan, Dag! Ni tatang ko! At dantay pangiluganan tayo kun ni tatang mo, Lota. Itaray tayo ni ospital. Agyaman na kalma. Awanan bahid na kita papay. Ang pilpili da. Iti kasala da. Sa dinaban dati sugat ni tatang mo iya. Doasa ka nansa. Ay, nabuta nga kamangkita. Nakaslag kapsutak. Kasla, saan mata masaksakitan? Mabit man lang. Laslasat man ti pantalon na. Ay. Ang kulay ka mo na. Makikiyak dita. Di man labusan. Sikat. Makikiyak. Awan pati sugat mo dito sa akin Ni, awan na talaga, Lota. Awan ti Ha? Anya dagit yung nakabulsa dito pantalon na. Ha? Dalam mati baboy dagito Uray dito bulsa ti likodan na. Dalam mati baboy yan.
Ay! Di yung pakibihangan na kita imbulsa ka. Dagitay samot mapukpukaw adalam dagitoy luta. Ala, agawit tayon, tatang. Mangibabain kayo. Agawit tayon. Mangibabain kayo. Pinapasol ko man laangan ni Tata Pinoan ng bagsol kada kayo. Ay no, makapasurong kayo talaga. Ay, luta, anak kau. Kababain tikas tangar aramidan yo. Ultimo tay inaramid yo alang dat yo. Nakita na ti inkargayo a karne iti inaramid yo a drawer na. Anak kau. Bagak matasardangan nyo ti kastang aramid yo. Ngabdidak matdangdangan. Ala, urnusan nyo ti pagiyo. Agdigos kayo, tamapan kayo iti barangay hall. Ha? Barangay hall? Anyat aramidag ijay. Itarumda kayo. Sigurado pagmultaan da kayo. Ay, manyak. Mabaina ka mapan iti barangay hall, anak. Ay, mapan kayo kitde. No day kay mapan, isuda ti umay dito'y balay. Ay, kababay na anak kau. Ano sa niyo ati may babaen? Ah. Takas tamat ngamin ti aramid yo. Pag nakman nyo daytan. Manang Biyana! Anyat insabon mo dito kamisita, milig. Kay powder soap Anya kamitag. Kunakmit ajay bar ti pagsabon mo. Ay na, nalaklak ka pag sabon ti powder. Wan, ngam na bangbang lo jay bar asabon. Nariga mo nga rod nga glabutab. Natangke na talaga ti ulam. Subag ka, babakitan. Awan babain mo. Awan urbanidad mo. Irresponsable ka nga asawa. Sika kumati silaw ti pagtalangan. Tas sika ti ina. Ngam saan ba? Ha? Ha, email daw. Nagalas matikas na pa nagsasaumaw. Para day talaan, awan urbanidad kaun. Masuro na. Nasakit tinakam ko, itinaramid mo. Makapasuro na talaga. Oh, email daw. Apaya daw limag ka. Kaslada daw nagapampanunutan. Adaman damagagkin ka. Milig. Anya day ta. Apay, itikas to'y nga edad ta. Di ka pala na umakanyak nga asawam. Ha? Anya kaya't mo asawan. Apay, awan plano, masumapul mo't iti sa bali alalakay. Wano asawam. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Amom nga may, anya, milig. Tibiyag ti asawa. Kit mayari iti taraon day ta. No naumakan iti may sa aputahe. Sumapol ka mag iti sa bali aputahe. Di ka maawatan. Apay, di ka maumakan niya kaya. Siyaklatan na ka na yung timakit-kitam dito'y balay iti inal daw. Apay ko maama-umaak. Kat asawa ka nga ron. Ano? Aguray ka. Apay akas na ti bagbagam. Maum-umakan ay kanyak nga asawa. Bibil daw. Ay, huwag nga raw. Mileg. Ulitan, mileg, ha? Tibiyag ti asawa. Kat mayarig iti taraon. No iso nga iso ti putahi akan kanag. Mauma ka. Mahigh blood ka pa ka. Ma-stress ka. Kanda dumapal. Nagado apal-palikaw mo. Di mo pala idiritso ti kayat mo nga ibaga. Naumakan kanyak kasta ka day, ha? Email daw. Kwa. Di ka masaksakitan, ha? Wag. Pudno. No taraon ka kuma. Kay maumakaw iti kanayon apaksew aputahe. Kaya kukumamot atay adobo. Wano lauya. Anday ko ba? Awanan ka itibain? Nagalas ka ti aramid mo? Kas kakatibag pagam kanya account sinalbag ka? Basta. Naumakaw iti paksew aputahe. Kaya kumitay ti adobo. Anya?
maya. Awanan, di na ko nayayatan ni Tatang Yaw. Makanon kanya. Ala, husto na nang. Maibos ti busis yo, iti kasasangit yo. Itay kay pelang agsang sangit. Kasanaw kita damat babae ni Tatang Yaw. Nakita yun na ya. Di pa yung mga napanagnakan nga, da babae ni tata. Uray, Jack, nakita. Gamiso na mismo, tinagibaga. Makanon kanya. Ala, takasaritak tuman ni tatang. Pudno ay, nga da babae yo, tatang. Wag, Elmo. Apay ngagbababae kayo. Laklakayan kayo. Ang magbabae kay pailaan. Ay na, Elmo. Adaya, mitlin na kaya, iti panagbabay. Adda ni nanang iji balay. Kasta unay ti sangit na. Ay, baybay ang agsangit. Uray man nagkulaidan iti sangit na. Diyak kaya ta. Naumak nga rudal. Saan man nakasta ti ibagbagayo, tatang? Di kay lamasyal ka ni nanang. Bakitin. Ngem Manumag atawag na binukbukutan na. Ah. Jay inam kidi ti bagbagam. Ibagam tamaday tagpapaidam. May mayat tinaparabor. Iparabor na iti sa balay. Tapno at anong tupay nga asawa ti dumtengken kwa na. Anya? Ayat ko na dyan, ma'am. Tinanawa ka unta mga no makasauak iti sana na sayat nanang. Anyat ko na, anaya. Baribar mo ti pa nagras-rason na. So pinanawa ko. Binagbagaam ko, maa. Uwid nanang. Ngem ipilit na matlat ti kayat na. Elmo. Nin. Ilbaw! Tumayak man! Nasayata si Murot kayo dito balay. Umay kayo, tagsarita kayo kaninanang. Ay, saan ati inam ti gagara? Ah, Umay ko lang ibati na gito'y bado ta inam. Pag naadamog ditaw, wag! Tagsina ka ba? Ibatik dito yan, nagiti kawas na. Insako kami na rin. Sigay! Bye! Ay! Imeldo! Mabitlag! Awanan kay tibay na laklakayan! Ay! una yan ni tatang. Apay, akas di takaramitin na. Apay, nagapa kayo ayan nanang. Saan matabig din? Day nagapaan may. Pasit matlaba nagdayjay. Pinadakkel na lang. Anya? Jay matlamay papaniti sa bon. Tinagapaan may. Ah? Pinadakkel na anak ko. Anya? Sino ka? Apay ganda ka dito, oy. Katsi ka, asino kamay. Sika ti pagdamdamaga. Asino ka kunak? Siyak ni Honoria, asawa ni Imeldo. Anya, awanan kay tibay. Agraraman na bakbakutan. Sinipaw mo ti imak? Nalaingak ngagsipaw kunamsa. Apay, asino ka? Siyak ni Mileng, asawa ni Emil daw. Si Kagayam. Angam, asawa na kaiday. Saan itan? Sikat ti kabit ni Emil daw. Ay, jaklay pagaraw. Bakit magayam tinangisukatan ni Emil do kanya? Bakit may gayam ni siya? Ayan ni Emil daw, kasaritak man! Noy may katap no mangriribaw, nasaysayat lang agawid kan. Sana ka magriribaw! Adalay bagak ka ni Emil daw, paslagan na! Di ka madanagan, kasan kun nga ikamat tibagikan ka, Emil daw. Uray man ikamat bao. Di kan pagan ano, miling. Wan, amok!
Nasikan na mismo tinagibaga kanyak anak umaan na kaon. Iso sige, itad konti wayawayam. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon, Mileng? Bayadan dak. Bayadan ka? Adaya utang ko ka. Awan mo ta? Wan, awan. Bayadam ti pa nang isukat mo kanyak. Ay, apay... Anyak kayat mau. Ha? Bayadan na kuno ang darumak. Idarum kayo iti kabit mau. Ha? May balod ka no ang darumak Imelda. Isugang pili ka. Bayadan na kuno ang darumak. Ha? Ala, agpili ka Imelda. Pilay! Nala, bayadamon, Imeldaw. Anya pagbayad ko ngay. Kay awan mo't kwarta, unurya. Ada mo't tinawang ko kakaiso na mo't anwang ko dayay. Sige, tamang tidak tao iti pagbayan mo. Inak tumangirwar iti bangkaw, iti kwarta. Ala, ay kababain mo't kin ka unurya. Ay na, pagbainam kuma kat darling nak nga roden. Sana balay, tamasukatan tumanin ti kwarta. Inton agbayan dagiti agab-abang, iti papaabangak abalay. Ay, agyaman na ka, unurya. Ay na, pasensya ka na. Mairamraban ka nga gas-gastaws. Kapo iti dayjay amileng. Ay na, lab ka. Iso nga awan anyaman na. Imeldo, dungo. Adto'y tikid-kid daw ang makwarta, Mileng. Yawat kun kan ka, mabitlaan tag-picture ta. Imeldaw, alaan na kami tiladawan, kabayhatan ti panangiyawat ko'y ti kwarta kin ni ex-wife mo. Wag, dungaw. Ay, mabitlaan. Apay akasapulan pa'y laday ta picture aya. Wan tapno at ebidensya binayadak nila kay mo keng ka, ginatang ko. Ngalan, dungo, picturean na kami. Wag, unurya. One, two, three. Smile. Umisam kayo Awan utang min paid na. Nabayada ko ni Imeldo kang Mileng. Wan, nasaya at pagta nagtumpal kayo itikayat ko. Ano saan? Idarom kayo. Narigrigat ang timabalod. Ang bilagag pa ta ang mga dukurang daytaw. Kumpleto na ita. Mala, bilangan. Pigsaam, tagbilang, Mileng. Tilar aramidin nyo, tatang. Maditikas tangan aramidin nyo. Awan ti matay. Ti manugutan ni nanang yaw. Pinalubusan na kaun ang mga asawa iti sa balay. Ay, unay kayo na ya. Sana nasaya tikas tangan aramidin nyo. Ay da, pakaragsakak da ito nga aramida, kanak ko. Iso abay-bayan na kanay. Ni unurya tilab ko itaan. Diyak kaya tayo dinanang mau. Apay, nagsina kayon kini Tata Imeldaw, nana? Wan, imay. Ay, isumo lang nga dan asawa na asabali, Wan, padak man la bakit dyan ang isukatan na kanya. Napimpintasak mo lang nga nabiti day jaya babae. Ang madlaw maabak ng dadya babae, nana. Wan, nagpapaabang iti balay dya ilay. Palun sa kano abalay ti papaabangan na. Ay, kasta gayan. Kan, adan sapay minimart na. Kastamat ti ko na jay ex-husband ko. Agad, papanan nyo man ngay. Inaldaw sa mga agpaili kayo. Inak man agpakulot.
Nay, kano karibriban nyo lay din namin sa nakalman? Naumakon iti undat. Kulot mat ti kayat ko ita. Sige, sige. Mapana kaun tanay. Agpakukuak pa'y. Kan agpa-facial akpay. Sige, babay you. Kita man numaya mo ilatoy po ko anak ka. Di kayo lang makait-it na mo. Agpaunat. Intunukuan, agpakulot kayo. Kan kita ang payadag ito'y kukok. Tay nangina cutics day taoy. Hanggang mauray nangina at agpaot mag. San basta ma-erase ti cutics na nukwa. Di tati nang igastusan nyo iti siningiryo kada tatang amultana ang nagbabae. Wala, tapno dagunggunan na kundi chicks. No kasta, saanan ang nasakit tinakam nyo ko ni tatang? Saanan? Naklun konti gasat ka. Papinta sa kidi parang adama agaram kanya. Kapakita akman jamam. Ay. Ay tati diwar aramidin nanang. Huston ni tatang ang nagbasol. Di kay kumamutin agbasol. Nawayata talagaan, Honoria. Wada, di mangriribok ka na ta. Kaintintante kayat ni Mileng. Wan, email daw. Ang rupat kwarta magkayam day jay amileng. Isungarot na sininakaw. Parupat kwarta. Di nakalatultuladan. Sikapay timangtin iti kwarta. Ay, thank you Wine. Nagasatak na namamu ka, Honoria. Ay, sapay ko mangarod at adinak to isuksukat. Email daw. Ay, saan to Apolos, Honoria? Sika, ti mauding ken finale ngayat kao. Ay, ne, at tao. Ay, mabitlaan, tayo nakitaan. Anyat masapol mo, Mileng. Apay ngay may ka dito'y balat. Awan kwarta. Kwartampan. Na, anya ko ba? Doawan kwartam. Adaya impadulin mo a kwarta kanya. Takunam na sino kasig siguro nga agdawat iti kwarta kanya. Ikandak iti kwarta, tawan kwarta. Apay, kas kalasig siguro nga agdaw-dawat iti kwarta, Mileng. Adaya impadulin mo kada kamay. Ikandak iti kwarta, wano idarum kayaw. Ha? Agsaw kayaw. Anyat kayat yaw. Ikandak iti kwarta, wano idarum kayaw. Sumpat! Sige. Manuaya, tika sa pulang. 5,000. Na, Honoria, ada ka di kwartam kita. ay, ada ije bangkaw. Ala, agrobot ka, Honoria. Kuyogan ka, tama pantay di bangkaw. Darasem! At tutulag tayaw, kan agpipinirma tayaw, tapno nalinis ti saritaan. Anya maninday ta kondisyon mo ayamit, Mileng. Masapul nga ikandak iti swildok iti binulan. Anya, apay aswelduan da ka kat saan ka mangagtrabaho kada kamay? Wan! Ngam, kaslabayad ti pananglipot yu kanyak ti swildok iti binulan. Anya? Ha? Ngam, jak kayat ti basit a sweldaw. Masapul a gismel iti binulan ti itigyo kanya. Anya? Ay, grabe ka Mileng. Pangalaan mi ko maitikas tagatan ngay. Kanubak nang to'y chicks mau, agpapaabang iti balay. Ay, O, anya, mayat kayo wano saan? Tanodiyo kayat ti kondisyon ko. Idarom kayaw. ay, singalbag kidi ti kastoy. Kukwam laing tasawam, Mileng. Isublik kang kan, manjakam. Da kayo katipa kaibusan ti kwarta kaon. Jak mati palubos Mala, imilaw, isublikan iti asawam. Mabangkrapak mait kada kayaw.
Reming, aklunin na kun ta agasawatan. Ay na, kasla mabainak mo't ang makinubyo. Bakit akong pati? Ay na, saan na problema dayta? Abay, dagita laugbing ayak ti adda karbangan na nga agayat. Adda magkarbangan ta, nga uray na taingan tan. Ay, pati. Alan aklunan na kong reming. Di na kumamag parigatan Tani, marigatan akmat nga agkarasubli dito'y balayaw. Ay, narigat ang dardarasudos, pati. Nangrunakit na taangantan. Apay, kayat mo tikas kanyak. Saan na makaanak? Jay ubing ate armam. Ay na, uray ditan aganak. Takasla apo ko tamot laangan no aganak kapay. Kan may sa, adong dagiti anak ko iti mo na nga asawa. Ado pa yun dagiti apo ko. Kan uray mo't sika, Remeng. Ay, di na kumamot apuraan apate. Tanariga mo no aklunan ka adagos. Sige nga rod. Ikan gay ti dua, wano talo nga aldaw apawayway mo. Di mong ibaybayag. Tanay, di taam mo. Ang mga numataytan iti mabiik. Sangbutong tati agin nayat, Remeng. Ay, kabagis. Damag kong agar-aram ka nun ipagtikan ka. Wan manang lusing. Makalawasan ang agar-aram kanya. Ay, kahit inaklon mo na ya. Saan pa'y manang? Ay na, patpatsyam day jay apate. Kaanubulili kong day jay tao. Chikboy day jay. Ah, kasta aya. Kaway. Apay, di mo amaw. Ada-ar-arman na ijay daya. Balo ti ar-arman na ijay. Kat ijay mo abagatan. Ada-ar-arman na single mom. Kat ijay mo amyanan. Ada-ar-arman na abaday. Ha? Sa ita, si kamanay ti ar-arman na. Ay, agkakanat ti ar-arman na jay apatay. Sapay paggigidanan na kayo ng ar-armay. Kasano day tangay. Di no aklonan jay talaw. Sa aklonan mat. O di upat kayong anubya na. Jak amo kasta manang. Damo ka siya lang tararman na. Ay ka siyempre, ilimod na atap. No, mabiktima na kamay. Manang. Paglulukwan na kaladayjay. Imposible nga agayat kan kadayjay. Bakit kan? Balo ka pa'y. Pensyonado dayjay. Adda kwarta na. Iso ajay ubing ti sapulan na. Saan na bakit akasken ka? Iso adi mo patpatsyon dayjay. Ading ko. Bolile kong dayjay apatay. Apay, sa dino aya ti pagdatdatunan na ken ka. Umay ije balayaw. Wan manang. Nukas nga rod. No nagtaulan jay asuyo. Kat makitam ani patay ti sumungad. Itrangka madagos tiri daw yon. Di mo iluklukatan. Pangnamnamaan na kala iti awan da jay atao. Iso adi mo patpatyan ading kaw. Nana, agda kwartayo. Apay manon ti kwarta ya, Ginaw. Tunggal umay ka mo dito'y balay, kwarta ti ibagbagam. Apay, anyat pagkit-kitaan nyo kanyak, alkansya. Naipos man nga rodan tigatas di basit nga po kayo. Putot ka kami na putot, kat awang mo trabahom. Maudin dahi dyan anak mikin ni bakit, nanang. Alan kwartayo man. Uray lima kasutlaan. Uray utang no isaw. Namaan yun tumo ngamin ti pensyon ko. Manulaang mati maaw-awat ko a pensyon iti kinasenyor ko. Bayadak tunod a kwartak nanang. Kasta ka na yun ti bagbagam. Ngam di ka mo makabaybayan. Naurnungan ti utang mo kanyak, Ginaw. Ay, sadut kan tumo ngamin. Di ka birok iti panggadam. Day talaag puto ti paggagatam. Di kayong sumanaon na. Mang tagkikit din iti kwarta. Tanay, mabisinan dya po kuyo.
Ay, alalala. Mabit laag nga raw. Elma, no may ni tatam apat tay ibagam nga awanak, Ha? Apay, anya nga min ti gagaraan ni tatapat ti dito'y balay, nanang. Apay, ka na yun nga umay dito'y. Umay agar aram, Ngam, bulili kong magayam day jalakay. Ado kami nga rarman na. Anya? Anyan? Lakay kan bakit kayon? Ngam, aginin kayo pailaan. Diyak magpapaaram kang kuwana. Isumat yung may agar-aram. Sa bagay, napintas kayo ngamin. Uray, bakit kayo, nanang? Da kayo ti kapintasan, kada kayo nagkakabsan. Kasta nga ron matibagbaga na kanyak. Ngam, di mo ibagbaga ti kasta no dumdum ngagnantim alusing. Masakitan, gumura. Uy, nanang, amok mo't dayta? Okay, da kayo makiasawa kayo pay. Awan mo't mang lapod ka da kayo kat. Ay na, bakit akon? Saanen? Jakon pagan ano day ta asa-asawa? Tapno adakad kadwayo bayat ti panagbakit yo. Ada kami mutkit ding anak yo Hanggang sa balilat tamot tay asawa Tapno ada kaabay yo maturog. Sapay panaglalamin manen, nanang. Ay na, duti po nga nakaabay ko. Kan napuskol lagi ti ulos ko. Oh. Iso nga wan problema iti dayta anak ko. Si ka magayam ti sarsaron, huwag ka magmagna patay. Di ka na big bag. Tapang bagets mo't nga menti pormam. Kas nakaagtutubaw no nakatalikod ka. Ay, thank you, Lusing. Ay, papanam nga Ay, inakman ag merienda di tatali papa, pati. Mabisinak nga minkat. Ay, sika, papanam ba nga Mapanak man ni balay da kabagis mo arimeng. Ngam dumagasak mo di tatali papa. Tagumatang akiti merindaan may kiniading mo arimeng. Ha? Ay, nukasta. Mabad ka man ang agarab. Wana. Ano sakon? Tabarang aklunan nakita nga aldawag. Patay. Di ka masaksakitan Ngam nagsarita kami idikalman kundi kabagis ko. Kat na ibaga na maumuma ka nung iti pa nagrup-rupam. Ha? Feeling guwapo kan feeling ubing kakano. Kan bulili kong kakanupay. Iti uray kaano man di nakanto kano aklunay. Kuna namay di nakakano pagan patay. Anya? Imbaga na ti kastakeng kalusing. Wen patay. Ay, diyak mo kayat masayang ti aldaw mo iti kabsat ko. Isuan na saysaya at no maamuam dagiti ibagbagana kontrakin ka. Nay, maramid gayam ni Riming ti kasta. Tiyamok na singpot ti kabsat mo. Nagsaya at mag-ipanakilangan na no agsangsango kami. No, nakasamo ka. Ngam, no nakatalikod kan ay saus nagadaw nga ibagbagana. Kano ibagbagana pa'y nabangsit tisang awbaw. Anya? Uwan patay. Iso ano siyak lamay sa di kan mapani di balayda. Agdadaal kala iti oras mo patay. Di nakakayat jay kapsat ko. Di nakapagan ano day jay. Ay, kasta gayam. Mala, jakon mapanidya balayda. Kasta magayam ti ugali na. Nagado magayam ti bagbaga na may papankan niya. Jaklay pagaraw. Kunak no nasingpot day jay arimeng. Traidor magayam. Nindalaga nagmerienda di tatalipa pa, patay. O sige, agkuyog tan. Ilibre ka, Lusing. Ay, wow! Thank you, Angarod. Ato'y titisyo, patay.
Ay, agyaman lang, Luseng. Ne, dapay di mo pinunasan. Yung mo, siyak timang punas di ta timid mo. Datan ne. Ay na. Nag-sweet ka gayam, Luseng. Talaga aswitak. No, guwapo ti kasangsangaw. Ha? Ay, krasnak ka day, Luseng. Ay, si Kamo, tila damdamagin. Kababay, ang mga noad na makang patay. Ay, di ka naglibak, Luseng. Madlaw akras na. Ibagam dagbay sa tas anak mo't anarigat akasarsarita. Si Kagay, kras na kadimay. No kras na? Kras ka matan Anya, umay kagarot. Umadayo ta dito'y talipapa. Tag-pleasing ta pailaan. Mapanta iti lugar nga awan makangag iti pagsaritaan ta. Ay, kadwa na. Ay, talaga kaya. Nalawag nga rodan di saritaan ta. Lusing datan. Wain, patay. Ay, wain. Manumot nga iti pensyon mo iti binulan. Dakil mo basit Nasurok siguro 20,000, anya. Secret. Ibagak tungo agasawatan. Ay na. Maragsakan na. Ngamin, jak impagarop, kras na gayam. Wan takras nakmat ngamen. Iswa, kras kamatan Oh, adto iti kwarta, Luseng. Gumatang kay tinabanglo asampo. Tasyampo am tabuok mo nalanlanit ngamen. Ay. Kun gumatang kay ti pagpalamuyot iti buo. Tapno na pintas kita. Kun agpakukuka. Padalusam dagita kukom. Tan nagmumursang. Ay. Thank you, patay. Suwam ti agpapintas, Luseng. Tapno mas maatrakak pa ka. Kun agbado kay ti pangseksek. Sige, patay. Agpaili intong bigat. Sige. Tarnayunak ti kwartam. Gumatang kamatag iti daddo mapayagamit mo. Ay, thank you launay, patay. Umayak mananang. Ne, nagmayat mo tabok yaw. Pinakuluran yaw. Ay, wide kan pinalambuyot ko. Nay, nagpintas pa'y takukuyo na nang. Kundi shorts kayo pa yan. Ay, Gino, bagay kumula ay. Oo na. Bagay yaw. Pimintas kayo ti kastang itsura yaw. Ape akasla adda pagpapapintasan yaw. Talaga nga da. Ay, isupay atin ang tiniti kwartak pagpapintas ka. Asino? Ni patay, pensyonado. Anya? Wow! Nakajakpat kayo ano kasta na. Abay, inaram na ngayon. Wano, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami. Nagginusto kami. Kaya't mau makiasawa ak manay Gino. Wala na. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonado. Ngam no padpadan tumot lang amang kurangis. Ay, oras aral. Kay, kano ay nga kasar kayo kini tatapat tayo na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbagana kasta. Dagdagan yun amang ikasar ka na kayo nanang. Ano bilang pumusay, mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti araramidot Gino. Siya, bye!
Nanang, nadamag yung ti maipapan ka da Auntie Luseng kung tatapat ti. Anya may papan kadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Imposible Kano kontra ni ante mi tiday japat day. Ay nanang nakita ida mismo ije plaza. Maya tikin ni binda. Kan inaklon ni Auntie Luseng kanya. Tadinamag ko, idinasabat ko ida. Katimpud nuna, agayan ayat dan kan itatapat ti. Anya, lana na, apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat day. Sa ita nakinayat magayam kang kwana. Ha? Naglokon day jay nga antay. Kunana pa'y abastadak ni pati tabulilikaw. Nga mapay ngay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang Luseng. Kung naman alas ti ugali ni pati ngam nakinayat ka magayam kang kwana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mo nga minamnama at amatinag tirik nakin kwa na. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan me. Pagamuan tanay, agayan ayat kami mutin ading ko. Aniya. Gumalaala sa nabalay ta awan mo nagkinaawatan niyo ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matkit di Mas dawak lang manang. Takas la kagurguram ngamin idin ipatay. Mawangarod ading ko. Ang punon sa jay pagsasaaw. The more you hate, the more you love. Patay, darling. Anyat planong iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasar? Kababay na ita. Na itagat senior citizen nga agkaskasarditan. Ay sana katawaan da tadagiti tao. Ha? Ano kaya mo agdinatalatan? Parehas na mo iladay ita. Anya, saan nga taan nakarkaraw nga ada maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan nga agkasar? Mas kababain sa mo ti kasta darlain. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkaskasar Sumag din natalatan. Bunaga mo dagiti kagawa mi di balayaw. Taumay kan agnaud dito balay ko. Sige karon. Ngam pangiluganak ngay. Mangarkilakan iti tricycle. Nabayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramida. Hala, di ka mangliplipat nanang Di ko maliplipatan dagiti apo ko yaw. No agpensyon ni tatapatay. Di yu lipatan apurwakan dagiti apo ko yaw. Wen, malalala tulungan nak ngarud nga agim pake tapno mabiait. Agasem nga Umakar kayo ni tidakkel balay nanang. Ay, wen ha. Mapadas ko mula nga hindi agnaud itidakkel abalay. Up and down ko naman. Anang araw, no mabalin ang makipagnaid kami mutan ijedakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Nababain ka ni pate. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan kan tulaangan iti kwartayo. Loseng, dunwa talang dito balay. Tawalan katulong ko dito balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen, ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada ka mutan akadwak dito. Itatadakan ni ti balay. Sikan ti mang trabaho iti sigud ngar aramidan ti babaw nun. Wen, agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Nalakalaang mo ta trabaho da ita. Ay uwin anya ngay ngarod. Talaga kasta, tagasawa ta ka ngarudain. Wana, aganos ka. Anya, sana balay, talibre amin ti kanam dito'y balay. Naimas pa iti sidaon dito'y. Malangaron, tarong warak. Rugyang mo tindagdalos
Tanay, jak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no at dapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya may. Agam sana balay. Manusa kong. Alright, tadakkel ti balay ko. Oh! Luseng! Luseng! Ayan mo! Adaak dito'y banyo. Ay, aya. Umay ka man, babe. Aday bagak. Ay, madama, ti dalus ko, patay. Apay, aya. Umay ka ngamin, ah! Oh, apay, aya. Ayan tayo charger ko. Alam man tag chansak. Ay, nagasidag day ta drawer nga yan na. Jak nga ron magaw at alaam kitain. Tanay, 5% lang ang tuy cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakter ka mo. Din mo lang magaw at mutay. Amaw nga dar aramida. Yawat mo wano saan? Malala. Unay, mabiit laang. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din. Igawan kan. Katuan apay. Masapol nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Kantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabiit laang nga raw tayo gawan kan. Patay lakay. Naalakon ti pinsyon ko. Hingga makitsindan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nagadumo dagito yan patay. Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagadu akilot karni da ito yan. Jak maawit dagito Kat apay, paggigid na mabagkatan aya. Ay na losing aya. Bakbakit ang kan. Hindi mo pala amutar aramidam. Sagay sa abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laeng ay. Ay na, sayang ti kwarta. Nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y mag. Kabalam day ta. Ngalangar, agrubwata ka. Tapno masapa akmat laeng ang makaaway. Ne, agan anos kalusing Tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manum latay mauawat mo pinsyon mo iti kinasenyor ngay. So nga ano sa mati maibaon-baon. Tasyak mo ti agpinpinsyon. Naimbagin ka tadakala dito'y balay nga tuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabalaang bantar aramidam. Abay, rigatum dayta. Ay, agreklamo ka, Luseng. ay, saan mo'y patay. Ang may bagbagaklaan. Ala, kaslawan imbaga kong lakay. Bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Isungad dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti ipapaunag mo kin amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapate. Tada ka amang tultulong kanyak nga asawam. Wana, kasta ti rumbeng, agyaman ka kanyak. Ta makachinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka pa yun. Di kan sagsam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag ti buok mo ide. Iso nga ganos ka. Anusam ti maibaon-baon. Tapno adamat aserbit ti kadam diti balay. Luseng, ada bisitak nubiga, katuda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Nga pula putahi ti lutuam. Takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarte lagi dyan nga tattao. Bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang patay. Ay, agmamadyong kayo ka di man ay. Kawa na.
Taday tamot la tilibangan ming agbabarkada luseng. Basta sa nga pula po tayo tilutuma. Na nagadun ngay patay, naimbag no kabailak alutwain ti sangapulo aputahe. Kat masapa ka nga gring bumangon ka ni talas 3 ti parbangon. Imposible di mo malpasak ba iti pangal daw. Ay tulungan nak Ay, trabahong da ita. Iso adi nakbaonan luseng. Mga yabak nga rod iti kadwak. Iso pa iti panangdan, si kalatan. Kabailam da ita. Ay nagadaw amay nawan. Sa nga gapsuon matay. Sa nalaing pa'y nga agiwara dagiti bisita ni Patay. Nagrurugit pa'y dagiti sapatos da. Ay, kasi akto manoy nga agdalos. Anya mutan ti kastaw. Mabanbanlog ako niti daytoy abalay. Sapay tumanaray dagiti ubeng. Kat nagrurugit dagiti sapatos da. Ay, anya mutan ti kastaw ni. Hey, ada pa yung sumang patabisitak no madandama. Agluto kan to ba ya? Tanay, naibusan ti masida. Ken agawaam ti aginaw dita, tagluto kan. Ha, makalutluto. Panawak kitentoy inawak. Saan mo nga asawa ti akem ko dito'y abalay? Katulong mo gayam. Apay ngaya sinaamon ni Patay manang. Ha? Makapasuron. Kunak no asawa ti akem ko iti dakkel abalay na agam babaunan mo gayam. Anya? Ha? Pagmamadyungan mo gayam jay balay na. Iso nga inaldaw nga ado ti tao ijay. Inaldaw mayt nga agluto, agdalos, ken aginawak. Ay, makarengreng dapay. Mapuyatan ak. Taging ga iti parbangon nga agmamadyong da ijay balay ni Patay. Ay, kastaya. Santo pa'y labaon abaon ni Patay. Ay, mabanugak ko na yan. Di na mo nga rog ikan iti kwarta. Ay na, nagdarasudos ka mga minanakidunakan kwa na manang. Ay, kabagis ko. Tatiam mo kapumintas mo tibiyag ko iti sidong na. Angam sa mo gayam. Ha? Jakon agsubsubli ijay.